Gin-appoint ni President Ferdinand Marcos Jr. ang long-time assistant director nga si Atty. Medardo de Lemos bilang bagong director kay National Bureau of Investigation. Si De Lemos ang tumandok kang banwa kang Sibalom Antique kag naggraduar sa University of the Philippines College of Law kang 1983. NBI Academy sa Tagaytay katong 1985 kag nag-angkon kang Career Executive Service Officer rank kang 2003. Namanan nga ang bagong director ang nagserbe sa ahensya sa masobra 30 ron ka tuig kag gindesignate bilang NBI officer in charge ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla antes ang pagpangaran kana bilang tagpamuno kang bureau. Tanaman kadya ang regular lecturer sa Philippine Judicial Academy sa pagtuon kang deadly force security training para sa mga huwes. Ang newly appointed NBI director ang nakaagi rin man gindesignate nga OIC kang ahensya katong 2013 sa idalom ni Anay Justice Secretary Laila de Lima matapos nagresign si Anay NBI Chief Nonatos Rojas kang September 2013. Para sa The Public Record, Reyanne Joy Celfo Villasor, The Kinaray-a Chronicle.